Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Kapin 50,000 ka magbanay apektado sa pagbaha sa Maguindanao del Sur. State of calamity gideklara sa lungsod sa Datupiang. Mag-amahan nga mitabok sa sapa sa Alamada, Cotabato. Naabtan sa ulo sa baha ug naanod. Amahan patay samtang anak naluwas. Cabinet Secretaries misumiti na og courtesy resignation subay sa panawagan ni Presidente Bongbong Marcos. PDEA Region 10 gisunog ang kapin 19 kilos nga illegal drugs nga nakumpiska sa ilang mga operasyon. Pagpamatuod nga dili kini gina-recycle. Third-party company nga gikontrata sa Cagayan de Oro City LGU sa pagkolekta og basura. Nisaad nga humanon og hakot karong adlaw ang mga basura.